saw in the right hand of him who sat upon the throne. Nakita ko sa tuong kamot niya tong nagalingkod sa trono. A scroll written inside and on the back, sealed with 7 seals. Ang usa ka basahon sinulatan sa sulod ug sa gawas. And I saw proclaiming with a loud voice. Ug nakita ko ang usa ka kusgan nga manulonda, nga nagamantala uban who is worthy to open the scroll and to break its seals. Kinsa ang takos sa pagbuklat sa basahon ug sa paghubad sa mga patiknini. And no one in heaven or on earth or under the earth, ug walay bisan kinsa sa langit, bisan sa yuta, bisan sa ilalom sa yuta, was able to open the scroll or even to look at it. ngarang makabuklat sa basahon bisan sa pagtan-aw nini. And I wept much because no one was found worthy. Ug hilabihan nga hila ko kay walay hingkaplagan nga tako. To open the scroll Or even to look at it, makabuklat sa basahon bisan sa pagtanaw nini. Don't weep, behold the Lion of Judah, ayaw paghilak. Aniya karon ang leon sa banay ni Judah. ang gamot ni David nakadaog to open the scroll and lose its 7 seals. Aron sa pagbuklat sa basahon ug paghubad sa 7 ka mga patiknini.
midst of the throne and of the elders, ug nakita ko sa taliwala sa trono, ug sa mga ensyano, stood a lamb as though it had been slain. Ang usa ka kordero nga nagatindog nga daw gipatay. Having 7 horns and 7 eyes, the 7 spirits of God nga may pito scroll and the Lamb. Ref 5:1. Ug nakita ko sa tung kamot niya atong nagalingkod sa trono, ang usa ka basahon nga sinulatan sa sulod, ug sa gawas nga gitiman-an sa pito ka mga patik. Ug nakita ko ang usa ka kusgan nga manulunda nga nagamantala, uban ang hataas nga tingog kinsa ang takus sa pagbuklad sa basahon ug sa paghubad sa mga patik nini.
And I saw in the right hand of him who sat upon the throne, ug nakita ko sa tong kamot niya tong nagalingkod sa trono, a scroll written inside and on the back, sealed with 7 seals. Ang usa ka basahon, sinulatan sa sulod ug sa gawas, gitimanan sa pito ka mga patid. Oh, nakita ko ang usa ka kusgan nga manulunda, nga nagamantalaw ba ng hataas nga basahon ug sa pagubad sa mga patig nini. And no one in heaven or on earth or under the earth, ug walay bisan kinsa sa langit, bisan sa yuta, bisan sa ilalong sa yuta, was able to open the scroll or even to look at it. na arang makabuklat sa basahon, Bisan sa pagtan-aw nini, and I wept much because no one was found worthy. ilabihan nga hilak ko, kay walay hingkaplagan nga takos To open the scroll or even to look at it, makabuklat sa basahon, bisan sa pagtanaw nini. Don't weep, Behold the Lion of Judah, ayaw paghilak ang leon sa banay ni Judah. ang gamot ni David nakatag To open the scroll aron sa pagbuklat sa basahon ug paghubad sa pito ka mga patig. In the midst of the throne and of the elders, ug nakita ko sa taliwala sa trono ug sa mga ensyano, stood and have been slain ang usa ka kordero nga nagatindog nga daw gipatay. Having 7 horns and 7 eyes, the 7 spirits of God, na may pito ka mga sungay ug
scroll and the lamb. Refabuan ug nakita ko sa tung kamot ni atong nagalingkod sa trono. Ang usa ka basahon nga sinulatan sa sulod, ug sa gawas nga gitimanan sa pito ka mga patig. Ug nakita ko ang usa ka kusgan nga manulonda, nga nagamantala uban ng hataas nga tingog. Kinsa ang takos sa pagbuklat sa basahon, ug sa pagubad sa mga patig nini. Ug walay bisan kinsa sa langit, bisan sa yuta, bisan sa ilalom sa yuta, nga arang makabuklat sa basahon, bisan sa pagtanaw nini. Ug hilabihan nga hila ko, kay walay hingkaplagan nga bisan kinsa nga takus magkabuklat sa basahon, bisan sa pagtanaw nini. Rafang pay ayaw paghila kaniya karon ng leon sa banay ni Juda, ang gamot ni David nga nagkadaog aron sa pagbuklat sa basahon, ug pagubad sa pito ka mga patig ug nakita ko sa taliwala sa trono, ug sa upat ka mga pinuhat nga buhi, ug sa taliwala sa mga ansyano, ang usa ka kordero nga nagatindog nga daw gipatay.